Oh, dagko mo din yung buyas, Margie. Magalang. O, lagi. Oh, sibuyas ni Margie, oh. Pila ni ka sobre ni? Gingi manig 200 kabangan. Oh, 200 kabangan ang gingi. Pait sana, oy, dok. Gingi kuan ra dili tibok. Kuha lang tagura kagingi ko. Tagura ka gingi. Ni balik ra og tanom. Two stem, dalawang stem, oh. Kahit na mer. Pait sana, oy. Oh. Kani po diha po ni. Ay, kuhan. Oh, ipo. Aw. Ko ni. Careful kay slide kayo. Iko. Mana sibuyas. Sibuyas dahon. Gihawan na ni mo daan. Bahan ang tandaan. Iduram ko no. Kuha na kanus ang harvest nila. Di wala man ni kabumbahi. Awa. Oh, daot na kay ni dahon. So daot sag Bumbahan eh, manindot ni. mo green nagmayo. Wala may bomba. Amo nang yelo-yelo, oh. Kanang nindot kay sibuyas. Wala may ngunahan ng laylay. Oh. No. Mautan pa na, oy. Sus. Di na mautan ng laylay? Ngayon, laya na siya? Or well? Buti ng lamos na. Oo. Di oh. Buti ng lamos. Luto sa di kanong no? Kam dito tagluto. Kamao sa gede mong luto. Basta kamao mong luto ah. Kamao mamili og utanon oy. Pero na sa kong luto-luto. Di parehaan ang iniskwilahan. Kana sang uban. Gusto nga kami at linutuan ng mga iniskwilahan yun. Mas nito tong kuan. Style. Ano, sibuyas na. Sibuyas ni Margie. Hiktan din sa kabangan din. Tungas bangan ka mo. Bahala na, basta. Katukbo ra. Oh. Ano us kabangan kay us ka ano Dako, okay. Ana. Oh.
Kana atong nga. Tunga lagi. May na lang, makalamas din.